Okay guys, na po si Jongjong Mahilo Vlog dire. Huhay natulog gyud ko dire. Pero gigutom ko ani. Aw matik lihok tani dire kay murag gigutoman o hikap sa tiyan kay gutom. Bakon ta dire guys. Abrihan na to ning portahan kay mukaon ta. Makita nyo da guys nga ako ra taon ay sa galok-lihok di kay akong mga kauban manggod natulog. O diha manungkab ta diha. Mo diha ang kusina. O kuhaon to ang kaldero. Kuha na to og inununan atong sudan guys kay inununan nga isda. O dire kay dire sa gawas mo kaon. Abrihan na to ni portahan kay dire sa balkon. O diha guys kaon ako diha guys. Kung nakita niyo diha nga ako gyud in taon isa ni kaon. Kaya nga akong mga kauban natulog naman. O isda ang kong sudan. Paspas tag kaon aron motubo ta. Ako na siyang i-forward guys kay mo na siya para dali yung mahuman. Kay live ay po nung maglantaw tag video nga dugay mahuman. Usdong kay akong plato diha. Kaya diha hapit naman tanahuman. Automatic din kaya human naman tagkaon, automatic din ta dire. Mutindog din ta dire guys kaya atong ibutang sa hugasanan ng atong kinganan-an. Atong ibutang ko na mga manok. Ug dire nato ibutang sa hugasanan. Kaya na human naman ta og kaon, automatic din ta dire. Mo inom din tag tubig guys. Grabing kauhaw sa kaminog tubig. Human na limugmog. Pagkahuman na guys, sayaw tagadyot. Kaya tayo lingaw. Ito ara. Ora atong pato ba nga. Wala ka kuan. Kaya wala man tayo lingaw dire, automatic din ta dire dayon. Lingkod ta dire og manudlay bisag